Maayong buntag sa tanan. Ako day si D. So karon nga buntag hisgot kita about kini ginatawag na video sum. Unsa ning video sum? Kining video sum usa ni siya ka projection software nga magamit nato sa simbahan. Kung doon na mo'y projector or kining smart TV nga pwede nyo na mahimong output, no? Dako kay siya nigtabang mo igsuon, no? So asa man nato ni siya ma-download? Free lang ni siya igsuon, no? Wa ni siya bayad nga software. Download lang nimo ni siya. Asa siya nga website, no? Adto ka diri sa www.videosum.org, no? Type nimo na dito sa browser ninyo, tapos or madto ka sa google.com, no? I-type nimo ang Videosum. Gawas na dito ang website kung asa nimo i-download kini nga software. Nindot kay ni siya maigsoon tungod kay ang mga reviews ani, no? 5/5. So glamiton gyud ni kay siya. So karon nga buntag ang akong itudlo sa inyo ha kung unsaon nato pag dagdag og kanta sa imong video. For example, ang imong video sa wala pay mga kanta, no? So gusto nimo nga i-inputan og mga kanta para sa sunod nga Domingo or sa sunod nga mga adlaw wala na may magamit, dili na mo magsige og type, no? At least na-encode na siya diri sa software nga Videosum. So mo ni ang mga part diri sa Videosum. Makita nimo diri ang mga text, no? Text, background, tapos message, tapos edit, no? O i-run lang nato ni, di lang nato kayo isa-isahon kay ang importante diri magkat-on taon saon pag add or pag-edit sa kanta o pagdagdag og mga Bible verses, no? So diri nga side makita nimo ni agenda, no? Agenda. Kining agenda diri nimo pwede i-add ang mga Bible verses, ipasunod-sunod nimo mga kanta nimo para nga ini-click nimo, no? Naka-ready na tanan, no? Sunod-sunod na pagka Domingo, no? Unsa tong kanta nga ipasunod nimo. Okay? Or kung dunay bay mga PowerPoint nga imong i-ready, no? Dili isunod-sunod na nimo tanan. So karon mag-focus ta sa ginatawag nga unsaon pagdagdag og awit sa pag-input or pagdagdag og kanta diri sa tawag nato nga Videosum. So makita nimo diri nga side dunay songbok ug dunay Bibles, no? Ining songbok mo ni siya ang punduhanan or diri naka-line up tanan mga kanta nimo, no? So example natay idagdag nga kanta, no? So ang buhaton nimo adto ka diri sa click nimo ning edit, no? Click nimo lang edit tapos i-click pud nimo ang itawag nato nga new song. Okay? So pag-click nimo sa new song or pili po nimo gamiton og shortcut nga Control N sa inyong keyboard sa laptop or sa inyong PC computer. So kita nimo pag-click nato sa new song, nigawas ang new song diri. Okay? So blanko pa ni siya tungod kay wala pa man tay gi-input nga lyrics sa kanta, no? So for example naa kay gi-research nga kanta sa internet, gusto nimo na i-copy paste na lang diri, no? Or pwede pud ka mag-type diri nga part, i-type nimo siya diri. So buhatan nato og magbuhat ka og kining ginatawag nato nga title sa imong kanta. So kung naano koy na-ready nga na research nga kanta, for example, isa sa akong nakita nga kanta is kining Tuburan, no? Pwede rin ako ni siya copy, no? I-copy niya, i-paste nako dito sa Videosum. So, kopyahon nako, no? So, i-highlight nako na siya. Tapos, copy. So, i-copy nako. Or, pwede nimo i-manual type diri. No? So, copy paste ka, no? Control V or paste. So, katong akong gikopya, so naa na siya diri, no? Naa na tong body sa kanta. So akong buhaton ang pangalan sa akong kanta or ang title sa akong kanta kay Tuburan man. So i-type na ko ang title sa ako ang kanta, no? Tuburan. So ana lang, no? Yan na lang siya kasimple. So wala. So nakita nimo nga na input na nato diri.
So katong gi-input nato diri nga kanta, tong mga verses ug ang mga chorus niya nakita na siya diri. So i-click nimo na siya diri, kita nimo nga dunay output no. Kini siya nga side diri mo ni ang nagagawas dito sa projector nimo or sa smart TV nimo. So paano ni siya magpagawas dito sa smart TV nimo or sa projector? Kita nimo ning outline or kining icon diri no. Or pwede nimo i-control P or kung dili nimo control P, click lang nimo ni siya nga icon no. Mugawas na ni siya dito. So ingana ang dagway sa inatawag nato nga output no sa video sound dito sa imuhang projector or sa smart TV nimo. So unsa karon na ni ana ni unsaon nato para pagbutang og kining background no. Sa background i-click nimo adto kadto sa background, click nimo ni background. Doon na gitawag static background kanang dili siya molihok. So kita nimo no nigawas ang background. So ang uban ani na background no. So mas maayo na same background ang ibutang nimo para nindot siya no or iba-iba nga background ba. Okay? So pwede pod moving background ang ibutang nato. Okay. So gusto niyo mag-moving background, natay moving background. So gaga-move na siya no. So kung gusto niyo ipagawas dito sa gitawag nato sa projector or sa smart TV nimo, click lang nimo ni nga icon no. Gawas na siya dito. So ingana nang dagway dito sa projector nimo o sa smart TV nimo. So ingana siya no. So kung gusto nimo magdagdag pa og laing kanta, ang buhaton nimo same process gyapon. Adto ka diri sa click nimo ang edit tapos click new song. Okay? So ingana. So pero kung gusto nimo nga ang imong kanta maisa lang siya tanan no. Isa lang siya. For example, mag-create ka og ginatawag nato songbook. Okay, for example, kini nakasongbook man ni siya no. Kita nimo na icon ng libro. So nakasongbook na siya. Ang buhaton nimo from create ka og songbook adto pod ka sa edit no. Click nimo edit din new songbook para diha sa isa ka songbook pwede i-categorize nimo kung Cebuano tanan sulod nimo tanan mga Cebuano nga mga kanta nimo. So ingana lang siya. Okay? So sunod adto ta sa Bible. Mga Bible na to doon natay daghang mga version sa Bible no. Doon King James version, NIV version, New King James version. Ma-download po na nimo na sa internet. So usahaw nimo pag-download sa internet ang sa mga version sa Biblia. So adto ka diri sa kita nimo ng icon diha no. Mao ni nga icon i-click nimo na siya. For example naka-connect ka no, naka-connect ka sa internet karon. Buhaton nimo na next, click nimo ang next tapos import Bible no. So hunaw na to nga naka-connect tag internet ani no. Click nimo na import Bible. For example lang nakakonekta og internet. So tapos diri ka i-click nimo ning the video Sam online library. Mo gawas na diha ang katong mga version sa Biblia kung gusto nimo Tagalog, English na. So example lang na siya unsaon nimo pag-download og Bible. So karon kay na-download naman nako ni natay King James version, natay Ilocano no, Ilocano Bible, Cebuano Bible tapos Tagalog Bible. So unsaon nimo para for example magbutang ka og verses diri nga site no. Type nimo for example Acts 2:38, Acts 2:38. 38. So kita nimo nga gawas siya diri no. So para mapasunod ni siya diri, i-add lang nimo ni siya nga bersikulo. So kita na nimo. So Acts 2:38. Okay? Kung adto kag nahabog kay butang diri nga kanta, adto ka i-click nimo ni songbok. Pangitaon nimo tong title sa imong kanta nga gusto nimo ma-add diri para masay purpose ani para masunod-sunod na nimo no, di na ka magsigig search sa mga kanta. I-click nimo ang gusto nimo nga title sa kanta. Tapos i-add lang nimo. Click nimo ng add. So na-add na siya diri karon. Para nga magsunod-sunod na lang ka og click no. Kita nimo na sunod-sunod na lang ka click.
So, ingana siya kasimple, very friendly kaayo ang video sa mga igsuon. So, example, gikuha nimo ang Acts 2:38, kita nimo na siya. So, kita nimo nga wala pa siya ni gawas diri, no? Pwede nimo siya i-double click diri nga side. Double click nimo na. O, di ba? Nagawas na siya. Okay. So, i-double click nimo ni. O, double click ka lang, double click, double click. Muna yung magawas nga output dito. Okay. Pero kini wala man ta nakakonek sa ka yun yung projector or kini gitawag nato nga smart TV. Kung nakakonek na mo sa projector or smart TV, kini lang ang i-click nimo, no? Maka-live na siya dito. So daghang salamat sa inyong pagpaminaw hangtod sa sunod nga video tutorial. Kindly like and share kining tutorial para daghan pod ang matabangan. Salamat. God bless you.